Okay, maayong adlaw na tong tanan. Welcome sa atong devotional. Ako gihapon ni si Pastor John Encargues adto ta sa ato ang pagpamalandong sa pulong sa Dios. If you have your Bibles, please open your Bibles sa Luke chapter 5 verse 37 and verse 38. And no one puts new wine into old wineskins, or else the new wine will burst the wineskin and be spilled, and the wineskin will be ruined. But new wine must be put into new wineskins, and both are preserved. Ang Ginoo magapanalangin sa ihang mga pulong. And gihimong illustration ni Jesus Christ nga kung bag-o gyud ang usa ka wine, dapat ibutang kini sa bag-o pod nga sudlanan. Tungod kay kung ibutang ang bag-o nga bino sa daan nga sudlanan, magisi kini, mausik lang ug sayang pod ang pila ka bulan nga gi-ferment nga bino. Ang new wine dinhi nagrepresent ni sa new life nato diha kay Christ. Cross reference ato ang 2 Corinthians 5:17. Ug ang imong sudlanan dapat bag-o na pod. Nagpasabot ni nga kung nakadawat na ka kang Ginoong Hesus, nakahinulsol na kas imong mga sala, dapat magkinabuhi na pod kang bag-o. Dapat ang imuhang prinsipyo sa kinabuhi ilisan na nimo bag-o na nga mga prinsipyo. Abi nimo nganong dili mo epekto ang promises sa Ginoo sa imuhang kinabuhi. Tungod kay ang imuha sigurong principle katug gyapon worldly. Nidawat na ka ni Christ, nagasimba naman unta ka, unya nagabasa naman ta kag Bible, pero naa gyapon kay mga worldly nga mga principles, kalibutanhon nga mga tuo-tuo, kalibutanhon nga mga practices. Imong kinabuhi siguro naa pa sa old nga wineskin, nga bag-o nga bino, pero gibutang sa daan nga sudlanan. Ingon si Kristo, mausik lang. Pasabot ani, sayang imong pagka-Kristohanon, sayang imong pagkaanak sa Dios, sayang imong bag-ong kinabuhi nga imong gipriso lang sa daan o gabok nga mga prinsipyo. So higalaygon atong hinumduman dinhi nga once na naka ni Christ, na siya mga bag-ong promises sa imong life, ug mo effective na nga mga promises once mo follow ka sa iyong principles, mo nang ang Christian life ma-feel ug makita nimo ug ma-experience nimo ang full nga benefit, ang fulfillment sa mga promises ni Christ once imo yung bag-ohon ang imong prinsipyo sa kinabuhi. Unsa kay mga prinsipyo niyo sa imong kinabuhi karon nga kalibutanhon gihapon? Basin na pa kay mga tuo-tuo nga walay kalabutan gyud sa kinabuhing Kristohanon. Basin na pa kay mga bisyo diha nga wala pa nabiyaan. Basin na pa kay mga binuhatan nga imong ginatago-tago siguro. Basin na pa kay mga higala nga tagaan og higayon nga matintal ka nila, naghatag nimo wrong influence, at the same time na nakas Ginoo, no, dili na siya pwede. Lisod kay na nga kinabuhi. Wala gyud makita nimo nga improvement gihapon nimo, dili nimo makita gyud ang full benefit sa usa ka kinabuhing Kristohanon once dili nimo ni seryosoon. So ang challenge na ko nimo, biyain na imong bisyo. Biyain na imong daang kinabuhi. Biyain na tong wrong principles nimo. I-adapt ang bag-ong principles sa Bible. Bag-ong principle nga gihatag sa Ginoo nimo. Attend og Bible study, attend og mga worship services, pag-take notes, and then i-discipline imong kaugalingon sa bag-o na nga sistema sa kinabuhi. Kay Kristohano na ka, gibag-o na kas Ginoo, ug dili nakasama kaniadto. Then obserbahi, makita nimo ang hinahinay nga kabag-uhan, kadaugan, naay brand new nga joy, brand new nga hope, naay brand new nga satisfaction. O ikaw ay mismo makaingon nga nindot di ay ang kinabuhing Kristohanon. Daghang salamat, mag-ampo ta. Father in heaven, i-bless Lord ang mga pulong nga mong nadungog karon. I-bless sa Ginoo ang nihimo karo desisyon. Ang nakadungog nini nga mensahe Ginoo nga giyahan siya sa balaan nga espiritu. Ug maikinabuhi niya Lord ang bag-o nga disiplina sa usa ka Kristohanon. Pasayloa mi Lord sa among mga salang nabuhat in Jesus name. Amen ug amen.